Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Balik og sud. Balik sud. Hari, hari. Nausa ka ha? Nausa ka Jonas. Ay, pagkisi-kisi na. Sumbago ta karon. Nausa ka dong Jonas. Sandok lingin niya akong itlog! Kanang itlogin na. Dili na pasipan ninyong mga babae. Kaya usanan makahatag og kalipay ninyo. Dali! Tabang! Tabang! Ikot na sa ton! Pahayin nga ton! Ayaw sumpaga ha! Sayang! Upa! Sini lang! Sini lang! Kana! Puso na ko ang duha niya kakamot og duha ka pin! Pinadi pa! Kay! Kita ko sa itlog ay! Dali Jonas! Mas gabi na siya. Masubagag yun din ako aron dili na makalihok. Ayaw lagi! Aw! Oh! Lagi! Sabot ka ton! Lagi! Oh, sige na siya. Sige na! Kapusa na siya! Lindot yung purma ning batan, ano? Purma nag-ayo. Humanan ni mo higot ang duha niya kay kamot og tiil nga pinadupa, Jonas. Sayon og hayahay ka nang makasud. Sayon og hayahay ka nang mugawas. Sud, gawas, murag Beatles. Gawas na ton! Murag Beatles, Jonas! Murag Beatles! And then, Bisan mag-unsa kag lugnot. Bisan mag-unsa kag kisi-kisi. Wa man gani kay nahimo atong una na kong karon pa ginapos ka o kaso na nako ang inyong Rizal o Vienna. Jesus. Nindo tagagoy mo yun. Kini na sa imong t-shirt. Wag yun ko masipyat yan. Dagang nindot sab sa eskwelahan, pero para nako dili sila makatupong. Ikaw gyud ang labing nindot para nako. Mao nga ikaw ang akong gibig. Maon na nako ang katapusan nga nagtabon aning imong time pa. Dili matangtang. Mananghid ko nimo ha. Ision lang ni nako ha. Ayaw kagoon. Daghan mong kog kwarta. Palitan ka na kog daghang panty. Kato na nako ha. Wow!
Ana na lang ha. Ana na lang ko. Wa namang kay mahimo. Bisan unsa pa imong buhaton. Di gyud ka mo. Ibutang na to. Ulampos ka. Layo ang iskina aning among bahay. Patay ka dayon. Salamat, sir. Ha? Doon ako importanteng tawgon. Okay na po. Gamitin lang po ang cellphone ko. Daghang kayo salamat, sir. Kinsa ning nanawag? Sir, basit si Greg. Hello? Sir Leon? Husto ka, Tikoy. Mama Mary! Greg! Di karon si Tikoy sa mall. Nabalitaan na mo. Headline ka sa tanang pamantalaan o running headline ka sa bisan haing channel sa telebisyon. Mama Mary ni mo, Greg! Maglisod may pagtuod yung nabalita ka nga mabuhat ni mo. Nabuhat ni mo ka to. Kalit ka lang og ka-hero, Greg! Gusto ko makagawa sa bilangguan nga limpyo, sir. Nga maserbisihan ko ang gihukom nila nako kaysa magtago-tago ko. Kung pa ko magbatuo nga mukuyog ko pagpuga nila, ila kong patyon. Sama sila gibuhat sa kakauban namo nga bibalibad. Ilang gipatay o gitambog nila sa laod. Pamasin na to ako Labi na nga, lakip anang tuon ta kinusinting kinabuhi nga ilang gihostage, ilang gihapong patyon. Mama Mary! Gusto kayong imong ibuhat. Bisan pa man nga klarong nag-ungaw ka sa kapiligro. Salamat ni Mama Mary. Ayan ka karon, Greg. Kuan, sunod simana pa ko makagawa sa ospital, sir. Ilahos ako nila sa munti. Unsay akong ikalagad nimo, Greg? Kining, Sir Leon, kauban ba ninyo si Yena? Si Yena, wa karon diri namo mauban, Greg. Wa lang namo upugsa, pero naarasis kaw galingon niyang kwarto sa bahay. Ay, pasagdan lang una nato siya kay wa pamawa ang iyang kaguol sa nahitabo nimo. Wa pa gani siya ganahe nga mo eskwela pero ayaw kaguol bahin na og ningina. Apil na siya sa among pag-atiman. Kuan, may ihangyo ko, Sir Leon? Unsay hangyo nimo, Greg? Sulti, Greg. Kuan, kung tuan na mo sa inyong bahay, palihog taon, sir. Gusto lang ko makabati sa tingog sa akong anak. Nabalakag yun siya ning bagong nahitabo na ko. Sir Leon? Mama Mary, kung naibaw pa lang yun unta ko kung unsang numeroha ang kontako na ako aron makontak ka, Greg. Dili na kumista ni mong ingnon nga gusto kang makigsulti ni Yena. Kining numero nga imong gigamit karon, Greg. Unsa man ning numero ha? Maulan ay kontak ka palihog taon, Sir Leon. Kuan, cellphone ni sa nagwardyan ako. Tagamunting lupa na mo'y nagwardyan ako ron diri sa ospital. Hangyoon ako siya nga magagamit ko siya ang cellphone. Sige, Greg. Sige, Greg. Sige, salamat, sir. Mama Mary. Iyaw pa salamat. Sige.
Tawagon na yun ako ganing numeruha ko na to na Miss Bay. Magkasulti lagi mo siya na. Ay, di ay mong amigo. Si Tikoy. Tikoy? Salamat, sir. Bay, Greg, kumusta ka? Abi mo, makatabang imong gibuhat. Og, basi na lang, makagawas na yung kadiha. Basin ba, Tikoy? Tikoy, nagkita ba mo si Yena? Nagkasulti ba mo sa akong anak? Uwa pa, bay, pero may pagkabutang ang bata diri, bay. Ay kabalaka. Ni ako. Sige, mauro to, Tikoy. Palayog lang ha. Mamayog ko sa kusag iyaning cellphone ko. Nang huwam lang ko. Sige, Tikoy. Oo, sige. Sige, bay, Greg. Sir, imong cellphone. Salamat, sir. Mamauli na ta, Tikoy. Yan na si Armenia. Gusto makigsulti si Greg ni Yena. Lincoln. Ano yan? Unsay hitabo, Jonas? Oh, lami kayo. Sa mandi ay. Wala naman siya mahimo. Pero, mas nindot ang karong ikaduha kaysa unang time nga gilabdan ako siya. Maura na mo tuyo? Nakakontak si Greg na ko ganiyan. O gusto siyang makigsulti ni Yena. Mitando ko o mipasalig ko nga magkasulti silang duha. Musugot ka? Nga magkasulti silang ina? O sa may na, anak. Musugot ko nga magkasulti silang duha. Ngano, Jonas? Dili ka musugot? Nadlo ka nga magkasulti ang amanog anak. Hadlo ko taon. Kapilar ay pagpatayan ng ina kung musipyat siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!